ta mo unsaon paghimog isa ka origami na parrot. So, ang inyong kailangan kay isa ka papel na square o isa ka ballpen. Karon, ang atong button para sa folding kay ato ni siyang i-fold in half para mahimo siyang triangle. Sunod na atong button kay ato ni siyang ibalik og abli. Then, baka kita kag isa ka linya na nasa tunga. Dayon, ang kanina edge, kaya mo ni siyang i-fold sa padung sa tunga. More siya ginani. Okay? So, mo ni inyong makuha. Dayon, buhaton na nimo sa pikas. Okay. So, muning mahitabo. Dayon, ang imong buhaton kay imo ni siyang i-fold padung sa ubos. Sunod ani, imo ni siyang tan-aw. Makakita kag kaning edge kay imo ni siyang i-fold padung sa tunga. So, maoning mahitabo. Dayon, ang imong button, lisod-lisod ni siya na part, kay, imo ni siyang i-abli, then makakita ka ni na crease. Imo ni siyang ibali pagka-fold. So, nana. Dayon, imo na ni siyang i-press pa dong ubos. Balikon na ako para makasabot yun ang tanan. So, imo ni siyang i-abli. Dayon, gi-fold ni siya murag padung sa sulod. Imo ni siyang ibali. Dayon, press. Then, imo rin ang button sa pikas. Imong i-abli. Dayon, imo ni siyang ibali pagka-fold. Then, press down. Muning maitabot sa front, muning maitabot sa loyo. Sunod na itong button, makakita kag linya nga sa both sides. Dayon, imo ni siyang i-fold ang kanina part padung anak na linya. Right, ginana. So, imo rin siyang i-fold padung anak na linya. So, next thing natong button kay, ato ni siyang i-take ang kanina tip, then ato ni siyang i-fold padung anak na tunga. So, murag, nana. Then, imo siyang i-fold balik down
Pero mag-leave kag little na space nga rin. Dili nimo siya i-fold all the way down. Right, ginana. So, morning may tabo sa front, morning may tabo sa luyo. Next thing natong button, ato ni siyang i-fold in half. Then, morning ang nasa sulod. So, ato ni siyang i-fold para ang kani kay nani siya sulod. So, morning may tabo. Maghimo na ta sa face sa bird. So, ato ni siyang sa parrot. So, ato na siyang i-open gamay. Then, ato ni siyang i-push. Then, i-push ni mo. Imo na siyang i-fold. Bragi na. And now, ang atong button kay ato ra ni siyang butngan og mata or bisan unsaon ninyo pag-design. And dira na kay origami na parrot. Salamat sa pagtan-aw. Kung ganahan ka ni na video, tara sa uban namong video sa among channel. Bye!